Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa nagkaduol na ang mga adlaw nga si Jesus hapit na mukayab sa langit, mihukom siya pag-adto sa Jerusalem. Mipadala siya og mga sinugo nga naguna kaniya ug nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan nagdumili ang mga tao didto sa pagdawat kaniya kay dayag man nga nagpadulong siya sa Jerusalem. Sa pagkasayod niini sa mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan, miingon sila, Ginoo, buot ka ba nga mosugo kami nga mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron malaglag sila? Si Jesus milingi og gibadlong sila ug mipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa sa mga dili kayo daling dawaton sa atong kasing-kasing o hunahuna kana gyung isalikway ta sa atong sa tao or mga tao nga atong gilauman nga maoy mutabang og mudawat nato. Nabang nag-expect ka ba nga siya maoy imong kasandigan panahon sa imong problema? Niya ang resulta hinoon isalikway na noon ka, daghan kay naghikog ana. Kamo okay ra na ninyo? Kanang asawa ka naglaom ka sa imong bana nga maoy mo atiman nimo o niya ang giatiman ang silingan na hinoon. Ganahan mo na? Oh, anong di man mumutingog? Ikaw anak ka, naglaom ka nga ang imong papag mama maoy imong kasandigan panahos problema, gitamparos na hinoon ka tungod lang kay namabdos ka nga bata pa. Imbis ni sumbong ka kay pertingguula kay wala na sa katungaha sa imong itong gatukhang nimo. Nya gitamparos na noon ka gikulata, daghang ing naghiko ganay kay di na madawat. No? Muna si Jesus karon nagpakita siya og usa ka nindot kayong example. Padung na siya sa Jerusalem kay nahibaw siya nga patyon siya didto. Mautong nihangyo siya mga tinun-an nga anhaara ng usa ka balangay diha sa Samaria kanato agianan kay mo standby kog kadiyot. Gana bang makig-istorya lang unta ana. Oy, kaning taga Samaria kay kontra Manila ang mga taga Jerusalem. Nya si Jesus padong mas Jerusalem, ilang gisalikway, wa nila dawata si Jesus. Mao to ang iya mga tinun-an si Santiago ug si Juan. Niingon nga pauwanan na tog kayo Lord, aron mga matay na sila, wa sa nila batasan, ana ba? Ingon si Jesus ayaw diha. Ay panghilabot ana nila. Dawata lang na nga gisalikway, padayon ta. Niya nga mang nakahimo man si Jesus sa pagdawat aning rejection. Nganong dili man niya lisod dawaton ang rejection, ang pagsalikway. Kay bawo mo ngano? Maura man niya itong dagkong problema karon. Dagko kay tagasto anis mga psychologist, kana mga counselor, bayad yun. Kay stress kay ko, nagdepresyon ko. Ana. Ibig nga nung nakadawat man si Jesus. Wa mo kibaw? Ha? Tubag? Wa? Wa sa no? Oh, parihata. Wa pulos sa tawa kay ba. Ato lang ni bana-banaon. Nganong nakadawat si Jesus tungod kay nakondisyon ang iyang hunahuna nga magpakamatay para sa tanan. Nagpakamatay siya para sa tanan.
Nya, maguol day kang iriji ka, magpakamatay man kay ka para sa naanang tawhana, anang mga tawhana, nya maguol na hinong kang iriji. Mao bitaw na nga inigkasal sa kanibitang banag asawa, kamo ba laki ug babae ba kanang kaslon mo namo, unsa may inyong isaad diha nga gikondisyon gyud ninyo ang inyong nahuna. Nindot kay na inyong saad kada bang conditioning ba? Ambot og na kondisyon ba sa inyong nahuna kay mura ra ba sa gayaw-yaw lang wa sa nahuna. Unsa may inyong gikondisyon diha? Sukad karong adlaw, bisan unsay mahitabo, maayo o dautan, sa kasakit, sa to? Sakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, hangtod ang kamatayon mobulag kanato from this day forward, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, till death do us part. Mao na inyong conditioning. Onya karon inigabot na dito sa kaminyoon og tamparuson kas imong bana, makigbuwag day ka. Og na kondisyon jud kag maayo mo ka. Kamatayon manggay mo atong gisaad kanni pa ba nga tamparos ra. O di ba? Ana. Ikahibaw nimo bana ka ang imong asawa nangabit di ay inka for better or for worse until death manggani kanni pa ba nga buhi ra gida lang pare. Ang kuya gidas pare, may lang kay si pare. Ana ba, kung nakondisyon ka na, di ka masuko, di ka maguol, ug mao na mulungtad ang relasyon, dili mabungkag. Karon porti natong daghanang broken families, no? Kamo wa pa mo diha mabroken. Lah sige, tubag. Sige na ba sa mong simba-simba niya, di mo dawat sa bana, di mo dawat sa asawa, gibuwagan. Di abta ko'y gimisahan nga mga kuan ba, grupo nga daghan day kay adto nga buwag sa bana, niya mga Diyos nun kay tanan ba. Nako, kumusta mang inyong relasyon sa inyong mga bana? Gipanguli na namos Ginoo pader. Nako mga naong biya ninyo. Gatuo gyud mo makasod mo sa langit o wa mo'y maayong relasyon sa inyong bana, patay mo impierno mo. Sa unsaon pa niyog luhod-luhod din nya gadumot kas imong bana tungod lang kay nangabit, gidumtan pag imong kabit, usa lang gani katawo imong dumtan, wa na impierno na ka, duha pag yung kabuk imong gidumtan, purting impierno ha. Higugma na silang duha bahalag sila wa mahigugma nimo. Sama ni Jesus ba? Nahigugma ra siya sa mga Samarianhon, bisag wa mo kana gani higugma niya. Langit dayon. Anong di man mo muuyon sa akong isulti? Mura man mo hinog na bugatan? Lisod yun kayo? Mao na si San Lorenzo Ruiz di Manila. Iyang gipakita nga andam siyang magpakamatay para sa tanan. Dili lang para sa mga Filipinos, apil pod para sa mga Japanese. Di lang para sa mga Japanese, sa tibuok yung katauhan sa Dios sa tibuok kalibutan. Pakamatyan ko ni. Mao nang bisag torture siyang maayo, wa gyud mo atras, do na pagani siya gisulti nga porting ninduta. Tanawan ng iyang gisulti. Hinaot unta makamemorize taan bisan na lang i-paraphrase na lang nato. Ningon siya dinhi, I shall die for God, and for Him I would give many thousands of lives if I had them. Pamok sabot ato no? Atong binisayon, ako magpakamatay para sa Ginoo o para kaniya akong ihalad ang akong kinabuhi bisan pagtagaan ko og 1,000 ka kinabuhi kung ugaling man tagaan ko ihalad gyapon ako nas Ginoo. Kita kusog itang manalipod sa atong kinabuhi, di kita gustong ihalad para sa Ginoo sa atong isikataw. Pero si San Lorenzo, bisag tagaan pa siya 1,000 ka kinabuhi, ihalad gid niya sa Ginoo. Pasabot, bisag balik-balikon pa kog martir 1,000 times, ako nang dawaton. Mao nay murag pinakamensahe niya. Mao sa na mga asawa o mga bana, sa inyong kaminyoon, mamartir baya gyud mo.
Ako sa day, sa akong pagkapari, wa sa day ko mamartir, ka na bang masakitan ka ba? Anong pasakitan ka or masakitan ka? Wa di mo ana day. Oy. Mga naong ninyo. Sus. Sa naong palang nyo daan, sakit na tanawon, oy. Nya mo na imong sudongon kada adlaw. Sus. Nya kamo mga hinimbahon pagay mo. Labaw na tong inyo mga paris kinabuhi nga way simba-simba. Napagi inyo mga anak ng gawas, porting tapulana. Sus, kanang kasakit. Mamartir ka, oy. Kami sa di ay igtanaw nimo nga wa gyud kayo kolekta. Martir sa kay dupan sus binusas kolekta. Sige tag pamaligyag slots, minus kayo halin. Pero karon bitaw dako-dako na tag halin. Dako tag halin Pila naman itong halin diri. Makapa dasing sa diri. Atong halin 21,849 na. Di ba? Nindot na kayo. Pero duha na lang ni kaadlaw. Karon pizza 30 i-close tanan ni. Napay nahibilin nga 7,651. Gahapon ingon man ko ato 1,000 challenge. 8 pa man to gahapon, 8,000 pa man to. Nako ingon di ba ingon ko kinahanglan na tag 8 ka tawo nga mopalit og tag 1,000 slots. Hangtod karon wa pa gini palit. Pero sakdi lang ni os masad kadto ding namalit og tag 1 slot, 5 slots, 10 slots di ni os gyud. Karon 7 na lang. So kinahanglan na lang tag 7 katag 1,000 slots. Kisay mo punit diha sa 1,000 challenge. Wa gyud sigog follow up sa akong mga text. Ni sakit na lang ako matag binasa wa gyud 1,000. Ningon tingay nga lang suluha oroy padali kadako na nimong halin. Sige pud kag pangayo. Di man gud ni ato pagtiwas man unsa man pagkatiwas anang gitukod og dili ni nato makuha ang budget nga mao man ay giset nga kuan cost of construction. Bisan pag moingon ka nga ay 3,000 slots na malay nahibilin. May mahuman da ito nga mao man ay budget. Di gito mahuman. Ato ginang bayro nun. May pag-ato na lang ng paliton karon. Ngayon unya pa man nimo abutan kas kamatayon. Di na hinoon ka makabayad, hinoon sa imong tag ihatag. Kasunod na lang na. Ay makaabot pa day ka ugma. Karon yun. Tiksi dayon ko. Pader. Angkon kog 1,000. Katubitang ni palit nato dinig 2,000 slots. Inomdo mo ato takong i-announce. 2,000 slots. Karong adlaw nag-celebrate sila sa ilang 25 years in marriage. Atong iampo di lang ako ipailangan kaya di man siya gusto nga maibawan sila. Pero karon 25 years na sila sa ilang kaminyoon, wa sila'y anak. Wa hatagis Ginoong anak, porting buutana. Active kay sa simbahan. Muna dili man ni sila dato, matawag naman ni nato sila middle class, pero nipalit og 2,000 ka slots. Ato kang pakpakan Ginoo tungod ani. Iampo nato na sila magpadayon sa ilang kabuutan og sa pag-atiman sa mga daghan kay mga tao labi na gyud sa ilang mga sakop diha sa ilang negosyo. Grabe kay silang mupangga sa ilang mga katawhan, sa ilang mga trabahante. Yano kay silang kwan. Kagabi ako to silang i-congratulate nako kay magpamisa lagi sila karon. Ako lang gining special mention. Di man jud ko tig-mention dinhi og pamisa, pero kani i-mention ko ni ang ilang pamisa nga nagpasalamat sila sa ilang 25 years. Kay kuyawan man ko mag-mention ko dinhi sa kanang mga pamisa kay moingon sa nang uban niya, kami sad pader i-mention. Ako sang ingnon palit sa 2,000 slots. Ako mo i-mention. Abisag 1,000 lang. I-mention ta mo dinhi. Basta mo palit mo 1,000 slots. So mo gini special gini na ko silang gi-intention niya ako silang giingnan kagabi nga kana ganing congratulations ugma i-mention ta mo sa akong misa sa ayaw lang taong amungan pader nako lagi di lagi inyongan ang inyo lang gibuhat sa simbahan. Dili wa sila mo palit og 2,000 slots para aning parokya nga akong giatiman kung dili para sa Kapilinha de Fatima nga atong gitukod sa Archdiocese.
So ang ilang gugma wa nako, wa sa akong parokya, kung dili sa simbahan. Pagkanindot nga kinaiya, no? Nya wa tugahig anak. Nganong wa man tagaig anak sa Ginoo nga naa man sila ikagasto, mga buutan sad kaayo, maampuon kaayo, ni ano yung mga buangon nga way gikagasto, gapusot-pusot ang anak, lain-lain pag yung amahan. Makasuot lang kadiyot sa hagunoyan, igawa suka-suka dayon. Ni ano pinahimutang suod sa 25 katuig, gipangkapoy na lang tingali ni sila, wa ginoon. Nagani uban gapalaygit na, na uban porting pamasok anang ayudi, siging inom anang pills, ni ahinoy siging luhod sa Ginoo, sige pag-atiman simbahan, wa tagai. Ngano man, kay ang Ginoo ra gyud magbuot. Dinhi nato makita unsa ang gahom sa Ginoo nga dili gyud pareha sa atong masabtan. Pero nakaanak pa sa dislag 12 kabuok, siguro gyud kong di gini mo palit og 2,000 slots. Di gini mo palit. Ambot kaabot baka 1,000 slots. Maglisod gani tingali sa 1 slot. Labi nagbadlis na mga sipon aris mga anak. Wa na kay kabuta nga kapalit og diaper. Kinsa pag mo palit og 1 slot? Matanawa, way anak, nakabenepisyo ta. Nakabenepisyo ang simbahan. Kaya nga naman, bisan pagwa sila tagaig anak, maghilak ko din taon ko nuning asawa. Katubang bago pa silang minyo ba, mga first 5 years, 10 years ilang marriage, nigabot in taon sa iyang monthly period, maghilak siya. Lord, wap agidi ay, ana. Pero karon nakadawat na kuno siya. Ana. Niingon ganito, magsabot sad mi pader, basig among punan ang among gipalit og slot. Ingon ko, uy, ayaw intawon kay dako na kaimog gipuno. Pero sa akong kasing-kasing, puni pa, puni. Pero bunga lang sa intaws delikadisa. Ingon, ayaw na lang, kay dako na kayo ninyong gipalit. Pero pugsunon kay dali, kay kumadag pugos good mo, dawat naman sa pugson. Pero kanabang nag-uros-uros ang ilang gugma ba? Ana, kanindot ana, naamo anang gugma ha? Nagantos ba ni sila? Porting antosa 25 katuig paabot nga tagaang tugahag anak. Pero wa gyud magmahay sa Ginoo. Gasigi na og higugmas Ginoo. Mao ni ang klase sa gitawag natog bloodless martyrdom. Ang pagdawat bisag sakit sa kabubuton sa Ginoo ug pagsunod sa iyang gidiktar kanimo. Mupalit kag 2,000 slots. Wa di kay gastuhanan sa inyong negosyo, sa imong mga pamilya, sa imong mga kon. Wa di ay. Pero nganong ila man ning gigahin para nis Ginoo kay gitagaan sa tingali sila og masubra pa kaysa ilang gikinahanglan. Wa sa di sila magdanghag, gatan-aw sad sila sa kaayuhan sa ilang pamilya, sa tanang tao nga ilang gimahal. Apil na ang simbahan. Ingon ani ang kasing-kasing sa mga santos sama ni San Lorenzo Ruiz. Wa magtanaw sa iyang kaugalingon. Wa ba ni sila kasakit? Dugay-dugay naming suod ani nila. Mga siguro mga 14 years namin nasuod. Grabe kayo ang kasakit nga ilang giagian between them sa iyang bana o asawa o sa ilang negosyo o sa ilang pamilya in general. Daghan kay silang kasakit. Hastas pag-alagad nila simbahan, mag-agas ilang luha kay naa sa mga kauban sa simbahan nga ilang gialagaran nga mga yawanon sa kaigbatasan. Abisan din ni aman dugod din higot. Lingian na imong tupad. Nawa. Muagas luha ni mo anay. Ug imo ginang unungan, ay muagas kid imong luha. Hinawayon man na kayo. Kana magsalmo ka dire, nya masayop ka, na may mingon, na tuga-tuga ba, tuga-tuga na. Makadungog ni ang salmista, agas din ning luha. Way siguro moingon ni, biyaan ko na, unya lang ko balik ug wa na nang paria diha, hinawayon kay tanan. Ang pare sa dito sa. Wa sa day, terno. Okay ra man kay relasyon. Kanindot ana mo kanta, layo ra magyani akong tingog. Pero ang akong punto, kamao ba kang muhandol sa pag-antos? I-kondisyon ang imong hunahuna sama ni Kristo nga magpakamatay ko para sa tanan alang sa kaluwasan o
O imo ning buhaton ang imong commitments in life, ma-married life man, or dinhi man sa simbahan, or sa imo bakahang pag-alagad sa imong mga silingan, mupadayon jud ka hangtod sa hangtod, di jud ka magmahay, di jud ka mo atras, kay nga naman, kondisyon ko nga ang finish line ani, mao ang kamatayon. Katubitang sigihan ko dinig, atake, atong mga niaging, mga katuigan ba, tuig pa mo day. Sige akong atake sa ako ra sa mga gimahal nga mga parishioners. Sige jud kong ingon, pakita na ko ninyo ang akong gugma ninyo. Maging sino man kayo, mamahalin ko kayo forever. Yan, itubag na ba sa duong text? Sana all. Nitubag sa text, dito text. Gipost bang ko sa Facebook. Nganlan pa ko tambaluslos, nganlan pa ko hingwarta, nganlan pa kog bisag unsa na lang, pero sa akong kasing-kasing niingon ra gyud ko, I will prove to you that I will never change my love for you. Wa mo to? Sige, testing ginay mamarog na ta. Mga igsoon, isip hiniusang katawhan nianing bag-o ug tunhay nga kasabutan, mudangop kita sa Dios uban sa pangama ni San Lorenzo Ruiz ug mga kauban ug muingon kita, mahigugmaong amahan, dungga kami. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa tanang pangulo sa simbahan, sa tibuok kalibutan, nga ang Kristohanong pagtulunan, ilang mapatuman aron ato usab kining matudlo ngadto sa uban, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa tanang midawat sa katundanang pampubliko, nga dili sila magpadala sa gahom sa dautan, hinuon mo alagad sila sa uban, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampuson ta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga nangamatay, nga makakita na sila sa masanag nga naong sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. O Dios among amahan, imong gitugyan si Jesucristo imong anak alang sa among kaluwasan. Himuaw sab nga madawat namo ang mga grasya nga among gipangamuyo aron kami makasunod sa imong gugma ug kaayo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.